Maigsoon ko din ni Kristo, may gabi no. Yan na sa kita karon sa lain na pong yukto, nga din ato na itong ipayag ang mga pagtulaan na atong nasugdan ug ato din padayonon tungod kay nagpinanan kini aron sa kaayuhan sa atong mga igsunan nga kulang pa sa kahibalo sa kasulatan. Ang atong tema karon pagigutan muning unsaon pagmatuod o gipamatud-an ba ni San Pedro Pangulo gayon. Muna atong tema karon. Padari pag kita magsugod, una na to ang mga panalangin sa Ginoo. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Panginoon, ilayo po ninyo sana kami sa lahat ng mga masama karamdaman at sakuna. Huwag po ninyong ipaintulot na manaig ang puot sa aming mga puso at isipan. Tulungan mo po ninyo kami na lutasin ang lahat ng mga pagsubok na dumating sa aming mga buhay. At tulungan mo po ako, Panginoon, na maipaliwanag kong mabuti ang lahat ng mga turo mo. Hiniling ko po ito sa pangalan ni Kristo, ng aming Panginoon. Amen. E nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Karumisoon, padayon ta, nagpakita ba si San Pedro og mga buhat nga diin pagmatud nga siya gyud ang Pangulo. Muni atong diskutan. Ang Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo tunay tugyan ni Kristo ang awtoridad ngadto sa iyang iglesia. Ang usaman, una, tibok gahom sa pagbuot. Asa ba sa San Mateo 16:18-19. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab din sa tangit. Gahom ni sa pagbuot. Ikaduha, tibok gahom sa paghubad. San Mateo Kapitulo 16:19. Ihatag ko kanimo ang yawis gingharian sa langit. Ang imong itugot ni siyuta itugot sa langit. Unsang yawi, gahom sa paghubad. Gahom sa pagtudlo. Sa Mateo 28:19. Panakaw ka mas tibok kalibutan, himuas lang mga tinunan, himuas ang akong mga tinunan ng bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Muning gahom, tibok gahom sa pagtudlo. Ug tudloi sila sa akong gitudlo kaninyo ug hinumdumi kini. Ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa Mateo 28:19-20. Ikaw pat, gahom sa paghingirin og yawa. Asa basa San Marcos 6:7. Ug atong nag-igsunan, buot gusto nga tipigan ang yawi nga mo'y moable sa portahan sa kaibalo sa tao. Una nga sinaypon gyud nila ang Iglesia Katolika. Munang sirhan ba ang portahan sa utok sa mga kaigsunan nato nga kulang pa sa kaibalo. Lucas 11:52. Ang kaibalo kung kaalam ana sa Pangulo. Asa ba sa sulat ni San Pablo ngadto sa Efeso Kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 10. San Pedro unang Pangulo. San Pedro. Asa ba sa 1 Pedro Kapitulo 5 bersikulo 1. Kung sa'y payag at San Pedro nakisgot siya Pangulo. Atong basahon.
Nagiyot San Pedro og Pangulo, nga siya Pangulo. 1 Pedro 5:1. Ano niya? Atong mabasa. I who am an elder myself appeal to the church elders among you. I am a witness of Christ's sufferings, and I will share the glory that will be revealed. I appeal to you to be the shepherds of the flock that God gave you, and to take care of it willingly as God wants you to, and not unwillingly. Nga sa ito pa, kaninyo nga mga pangulo sa iglesia, ako ingon nga pangulo sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo o pag-aambit sa himaya nga ipadayag niya. Ipadayag unya daghang kaninyo nga limahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Atima na sila sa di tungod kay gipugos kamo, kung dili tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa soul lamang, kung dili tungod sa tinguha sa pag-alagad. Asa basa 1 Pedro kapitulo 5:1 ngadto sa 3. Badayon ta. Diha sa San Mateo kapitulo 16 kapitulo 16 versikulo 19 niyang pahayag. And so I tell you, Peter, you are a rock, and on this rock foundation I will build my church, and not even death will ever be able to overcome. It will give you the keys of the kingdom of heaven. What you prohibit on earth will be prohibited in heaven, and what you permit on earth will be permitted in heaven. Muning kagahuman, gihatag ang Yahweh. Namatod pa, sabi saya, busa sultihan ikaw si Pedro, ug sa ibabaw ning bato, tukuron ko ang akong iglesia, bisan gani ang kamatayon, dili gyud makabuntog niini. Ug ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot didto sa langit. Gahom gahom sa paghatag og mga balaod siya gibahan. Padayon ta Buhat kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto 2. Unsay payag? Buhat kapitulo 15 bersikulo 15 6 ngadto 12. The apostles and the elders met together to consider the question. After a long debate, Peter stood up and said, "My friends, you know that a long time ago, God chose me from among you to preach the good news of the Gentiles, so that they could hear and believe." Sa kuno, choose me from among you. Dipili sa tanan.
ni Kristo. Niasbid siya, ang mga apostoles o mga kadagkuan sa mga iglesia nagtigom aron paghusay nining butanga. Human sa taas nga natugi, mitindog si Pedro. Ug mingon, mga igsoon, naibado kamo, nga kanito kipili ako sa Dios. Gikan kaninyo aron magwali sa mayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo aron makadungog sila nini og mutuo. Kung sa kuno, gipili siya sa Dios diha kaninyo kasi gipili San Pedro. Munang gipili San Pedro mo imong pangulo. Munang gitawag og siya mo'y gibilin ni Kristo nga mo'y matiman sa iyang iglesia. Muna nga sa Pedro, pangulo kayo. Ipakita niya pagkamulo. Kasi pagtindog niya, nihilom ang tanan. Nihilom na. Mahilom bukod sa ulipan pangulo sa Pedro. Sa mahilom, hilom siyang tanan. Nga naman, kaya ang leader na mo sulti. 10:48 sa buhat. Masay payag. Niyas, payag. Yes, 44, 48. While Peter was still speaking, the Holy Spirit came down on all those who were listening to his message. The Jewish believers who had come from Joppa with Peter were amazed that God had poured out His gift of the Holy Spirit on the Gentiles also. Nga pagsulti lang ni San Pedro, pagbarog sa Pedro, pagsulti lang, napuno din sa Espiritu Santo ang mga naminaw kaniya sa iyang mga palibot. Natingala ang mga tao. Natingala siya kay pagsulti napuno man sa Espiritu Santo. Samtang nagsulti si Pedro, si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtotoo nga Hudiyo nga taga-Joppe nga kuyog ni Pedro natingala nga ang Dios nagbuusab sa gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa dili Hudiyo kay nadunggan man nila nga ang dili Hudiyo nagsulti sa lahi nga mga pinulungan ug nagdayeg sa Dios. Si Pedro mingon kay matawana nakadawat sa Espiritu Santo ingon nga kami nakadawat usab. Usa pinagis pagsulti sa Pedro ang silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Tiyo mo ka na. Nagpakita sa Pedro siyang pagkapangulo. Kung sa ingon ni Propeta Isaias 22. Isaias 22. 21-22. The Lord said to Sibna, when that happens, I will send for my servant Eliakim, son of Hilkiah. I will put your official robe on belt on him and give him all authority you have had. He will be like father to the people of Jerusalem and Judah. I will give him complete authority under the king, the descendant of David. He will have the keys of office. What he opens, no one will shut, and what he shuts, no one will open. Sa ko no, nga ang Ginoo mingon ngadto kang Sibna, yatong adlaw panhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, ang anak ni Hilkias. Suloban ko siya sa imong bisti ug baksan ko siya sa imong mga bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom. Itugyan ko kaniya ang imong gahom. Mahimo siyang amahan sa mga lupyo sa Jerusalem og sa Huda, ug isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh
sa balay ni David. Siya'y moabli nini ug walay makasira. Musira siya nini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit daw usa ka ugsok nga mahimong iyang garbo sa iyang banay. Diya ko no? Mo'y binlan sa yawi. Ang yawi ay mo'y pag-abri sa balay ni David. Abri sa balay ni David. Inig abri, wa na'y makasira. Inigal sila, wa sa'y makaabri. Siya ra ang nagunit sa yawi. San Pedro. Padayon ta. Buhat Kapitulo, versikulo 15. Nung sa inyon, sa buhat. Buhat sa mga apostolis. Buhat sa mga apostolis, Kapitulo, versikulo 15-16. A few days later, there was a meeting of the believers, about 120 in all. And Peter stood up to speak. My friends, he said, the scriptures had to come through in which the Holy Spirit, speaking through David, made a prediction about Judas, who was the guide for those who assisted Jesus. Usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga 120 nga kamagtotoo, mitindog si Pedro ug mingon, mga igsoon, kinahanglan nga magtuman ang bahin sa kasulatan diin ang Espiritu Santo pinagi kang David mitagna may tungod kang Judas nga mitultol sa mga tao sa pagdakop kang Hesus. Si Judas usa ka sakop kani sa atong pundok kay napili man siya aron mihapit sa atong bulaton. Buhat Kapitulo 1, versikulo 15 ngadto 16. Musa siya nagpahiuyon sa meeting sa mga 12 ka apostoles. Kisa man San Pedro. Muy mo pinag-meeting di siya gid pangulo. Niya sabi niya tumaysoon nga di mo dawat ka San Pedro pangulo. Og San Pedro mo'y unang nakakabig sa mga Hudyo. Sa tanan ng apostoles, siyang unang nakakabig sa mga Hudyo. Asa buwasa? Acts chapter 2, verse 38 to 41. Peter said to them, each one of you must turn away from your sins and be baptized in the name of Jesus Christ, so that your sins will be forgiven and you will receive God's gift, the Holy Spirit. For God's promise was made to you and your children and to all who are far away, all whom the Lord our God calls him. Peter made his appeal for them, and with many other words he urged them, saying, save yourselves from punishments coming on his wicked people. Acts chapter 2, verse 38 to 40. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagtagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Kristo aron pasahiloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak. Ug tanan nga tuwa sa layo, ang tanan pagatawgon sa atong Ginoong Espiritu ngadto kaniya. Naghatag si Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila og miagda nga dag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipamtang ning tautang katawan. Siya'y unang nakakabig o mga Hudyo. O siya'y unang nakahimo
ug mamilagro. Asa basa? 3. Buhat kapitulo 3 bersikulo 5 at 6. Say unang kayo magmilagro. Tres, 5, 6. So he looked at them, expecting to get something from them. But Peter said to him, I have no money at all, but I give you what I have. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I order you to get up and walk. Then he woke him by his right hand and helped him up. At once, the man's feet and ankles became strong. He jumped up, stood up on his feet, and started walking around. Doon sa pa, busa mitutok ang bakol kanila ug nagpaabot nga tagan siyag limos. Apan mingon si Pedro, wala ako'y salapi ug bulawan, apan ihatag ko kanimo ang ganiakan ako. Sa ngalan ni Kristo nga Nazaret nun, tindog ug lakaw. Unya gigunitan ni Pedro ang tuong kamot sa bakol o gitabangan sa pagpatindog. Diha nalig-on ang mga tiil ug lutahan sa bakol. Milukso siya sa iyang pagtindog o binakaw, kuyog kanila sulod sa templo. Siya'y una, kaya mo bang milagro? Unang nakapahimtang og silot. Siya'y unang nakapahimtang og silot sa tanan ng mga apostoles. Sa basa, Buhat kapitulo 5, bersikulo 2 ngadto 5. But his wife agreement to keep part of the money for himself and turned to rest over to the apostles. Peter said to him, Ananias, why do you let Satan take control of you and make you lie to the Holy Spirit by keeping part of the money you receive for the property? Before you said the property belonged to you, and after you sold it, the money was yours. Why then did you decide to do such thing? You have not lied to people, you have lied to God. Payag. Si San Pedro mingon kaniya, Ananias, ngan nagpatintal ka man ni Satanas, unang makak sa Espiritu Santo, pinagi sa pagtipig sa bahin sa halin sa katigayunan, sa wala panimo kanto ibaligya, sa katigayunan, imo kanto, o sa diyang ibaligya na nimo, imo gyapon. Karon nganong na makakaman, dili ang mga tao imong gibakakan, kundi ang Dios. Ato pa Espiritu Dios. Siya may unang nagkamta og silot. Ang sa iyon sa versikulo 8. Peter asked her, tell me, was this the full amount you and your husband received from your property? Yes, she answered, if the full amount. So Peter said to her, why did you and your husband decide to put the Lord's Spirit to the test? The men who married your husband are at the door right now, and they will carry you too. At once they fell down at his feet and died. Namatay. Namakakman sa Espiritu Santo. Namatay. Siya ay unang nakasatang silot. Si Pedro mingon kaniya, tugani ako. Maubak kini ang halin sa inyong katigayunan. Si Safira nitubag, o mao ka na. Bosa si Pedro mingon kaniya,
nganong nagkasabot man kamo pagsulay sa Espiritu sa Ginoo. Ang mga tao naglubong sa imong bana, anaa, nasa portahan, ug dadon kausab nila sa gawas. Diya natumba sa pira sa tila ni Pedro ug namatay. Pagtangan sa silot. Siya'y una nga nagpamtang sa silot. O pakitan sa Pedro iyang pagpangulo, siya'y una nga rebisita sa Hupi, sa Lida ug sa Hupi. Sa basa, buhat 15. Buhat 9, versículo 31, 32. Buhat 9, 31, 32. And so it was that the church throughout Judea, Galilee, and Samaria had a time of peace. Through the help of the Holy Spirit, it was strengthened and grew in numbers as it lived in reverence for the Lord. Peter traveled everywhere, and on one occasion he went to visit God's people who lived in Lydia. There he met a man named Ananias, who was paralyzed and had not been able to get out of bed for 8 years. Busa ang iglesia sa Tibok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton gayud og kalinaw ug naglig-on. Sa kinabuhi sila na madukon sa Ginoo, tinabangan sa Espiritu Santo bidaghan ang sakop sa iglesia. Miadto si Pedro sa tanang dapit ug sa dianak higayon midiaw siya sa katawan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Ug didto nakita niya si Inias nga paralitiko nga wala makabangon sulod na sa 8 ka tuig. Ang Espiritu mingon kaniya, Inias, yayo ka ni Jesu-Kristo, bangon ug ipusa ang mimdanan. Siya'y unang nakabisita ug giayo niya ang masakiton. Dia sa buhat 2, buhat 2:14, 31. Mga tao nagkaguliang, nagsultig na ilang pinungan, nagtuos ng hubog. Munang musirkul tili si Pedro. Musigyong ni si Pedro. Then Peter stood up with the other 11 apostles. Sa 12 apostoles, barong ni Pedro stood up. Other 11 apostles and in loud voice began to speak. Kaya sulti sa Pedro. Unang ni barong, tindo sa Pedro o bisulti. Loud voice began to speak to the crowd. Fellow Jews, and all of you who live in Jerusalem, listen to me, and let me tell you what this means. These people are not drunk, as you suppose. It's only 9 o'clock in the morning. Instead, this is what the proper Joel spoke about. This is what I will do in the last days. God says, I will pour out my spirit on everyone. Your sons and daughters will proclaim my message. Your young men will see visions, and your old men will have dreams. Si payag, unya mitinog si Pedro uban sa 11 ka mga apostoles ug sa makusog ka tingog mingon kanila, mga kaigsunan kong Hudiyo ug kamong tanan nga niya sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Kini matawa na dili hubog sumala sa inyong hunahuna kay alas 9 pa man sa buntag. Apan mao kini ang giingon ni propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang adlaw, nagingon ang Dios. Ibubo ko ang tanang katawan ang akong espiritu. Ang tanang mga anak nga lalaki o babae magsulti sa mensahe sa Dios. Ang inyong mga batanong lalaki
makakitag mga panan-aon ug ang inyong mga tigulang nga lalaki magdambog mga damo. Barog San Pedro, pagtindog na, hilom, barog. Sa tanan sa 12 ka Apostoles, barog ni San Pedro. Ipakita nga sa Pedro iyag yung pagkapangulo. Galacia 1:18. Kung kay payag, sa Galacia. Galacia 1. Galacia 1:18. Payag. It was 3 years later that I went to Jerusalem to obtain information from Peter, and I stayed with him for 2 weeks. I did not see any other apostles except James, the Lord's brother. What I write is true. God knows that I am not lying. Afterward, I went to places in Syria and Cilicia, and the time the members of the churches in Judea did not know the personality. They knew only that others were seeing the man who used persecute, as is now preaching the faith that he wants to destroy and purge God, and they praised God because of me. Milabay ang 3 ka tuig una pa miabot sa Jerusalem aron sa pagkikita kang Pedro. Kinsa ning iabot San Pablo, nagkita siya ni San Pedro. Ikuang yun, ni saludar siyang San Pedro, ipakita siyang San Pedro. O nagpabilin ako uban kaniya, sulod sa 15 kadlaw. Walay laing apostolis, walay lang apostol nga ako gipagkikitaan gawas kang Santiago, ang igsuon sa Ginoo. Matuod kining akong sulat ug dasayod ang Dios nga wala ako magbaka. Ug miadto ko sa laing dapit sa Syria ug sa Cilicia. Niadtong hagyo na ang mga sakop sa mga iglesia nga iya ni Kristo didto sa Judea, wala pagad makakita kanako. Nasayod lamang sila nga may tungod kanako tungod sa gisulti sa uban. Siya nga naglutos kanato kaniadto, nagsangyaw na karon sa tinuan nga kanhi iyang gipaningkamutan paglaglag tungod ining gidayeg nila ang Dios. Praise God. Hallelujah. Klaro dayag yun kayo. Buat 4:11. Ang sa'y payag, San Pablo. Kasi kahit San Pedro, 4:11. Peter, full the Holy Spirit, and answered them, leaders of the people and elders, if we are being questioned today about the good deed to this lame man and who he was held, then you should all know, and all the people of Israel should know, that this man stands here before you. You completely will throw the power of the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified and whom God raised from death. Jesus is the one whom the scripture says, the stone that the builders despised, thrown out to be the most important
Bon. Si Pidos na puno sa Espiritu Santo, mitubag kanila, mga pangulo o kadagkuan sa katawan. Kung kami gisukit-sukit man karon may tungod sa mayong buhat nga nahimo alang sa bakol, sa unsang paghihas siya na ayo, ang agid kamong tanan nga masayod, ang tanan katawan. Sa Israel nga kining tawhana, nagtindog dinhi sa inyong atubangan, hingpit nga naayo pinagi sa gahom sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus, unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus baong gisgutan sa kasulatan nga nagingon, ang bato nga agsikway ninyong magtutukod, walay sa balay, walay, magtutukod og balay na himo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Tiyaw mo na. Kita gyud nga sa Piro, mugi pangulo. Tumabasa gyud. Unya kining pagapangulo ni San Pedro, lagi mga sumusunod kay kamatay. Muna may mupuli. Mulay na sa pangulo. Muna nga gikan ni San Pedro niabotag 266 kapapa. Ikan San Pedro. Way putol, way bugto. Mutaan mo sa mga tuig, 200 na ba na? Mga 300 na. Tarag 100 na. Matamog 90 na. Naay mapatudlo ito pangulo. Kamo, makatudlo mo. Naay nangulo din yun. Wala. Nga naman, wala pa man mo niya mga tiga. Nisulbong lamumuraman sa uhong nga niturok lang sa kasagbutan. Muna yung tinuod yun. Muna nga, pag kinahinay mong susi, ayaw mo pag huna-huna nga Biblia, baybasa sa Biblia, ayaw na nang nuna. Nga naman, kanamiyon, babasa lang iyong tuan, pagkadakog sayop, ana. Dako ka ng sayop, ayaw mo padala. Mo nagbugna ni ko sa Martin Luther, may nagbugna ni. Mo man doktrina Martin Luther, mamutong nihawa si Bang Katoliko. Faith alone, pagtuo lang. Muna ni siya. Muna nga, pinagis, basa sa Biblia lang. Di na mo sali uglayin kay Biblia rin yun. Pabida, diabit ako'y kaistorya. Mutaan ako na. Kay Biblia ra may inyong tuan. Ug usay na sulat sa Biblia mo may inyong tuan. Ug mo may tinuod. Matod pa nimo. Ang iglesia masulat ya sa Biblia, nga mabasa sa Biblia, mo tinuod. Ako punta na. Na may mabasa sa Matthew 3:16 nga Jesus gibunyagan ni Juan Bautista. O di baptis di sa Juan. Baptis sa Juan. Baptis di si Kristo. Di ito kung baptis. Tinol ba sang baptis? Gusto ba? Basa man. Hingon po si Kristo, unless a man will born again, he cannot enter kingdom of heaven. Nung sa kuno, born again. Kagatukod ang born again. Nasa born again. Pagkata na, gusto pala sila. Kinabasa man. Unong kadlaw magtrabaho ka, kapito, pahulay ka. 70 Adventist. 70 Adventist. Pagkata na, gusto po na. Tinukod niyo po na ni Kristo kayo na mabasa man. Kaya nagiambaruganan niyo kanang babasa na mas Biblia. Iglesia ni Kristo. Namin babasa. Roma 16. Pagpagumustay ka mo sa isang halok, kamong tanang mga iglesia ni Kristo. Iglesia ni Kristo. Gusto sana. Dito ko di manalo. Nya, gusto di po na, 1914. Nya, mingon po nga, kami mga saksi. Saksi nyo ba? Tukod po. Pagkata na, sakto po, kay babasa man. Hagukak, ini mga katurangan na, di ka na mabasa lang. Dili ang ka na mabasa mituan. Kanang tinuod, gay mo, gitukod Kristo. Hindi siya Katolika. Dili man tuod kay mabasa. Ang importante diya, kaysa nagtukod. Muna importante. Dili kay basa sa Biblia pagkuto, tukod ilaw, pasangin diyo ng Kristo. Pangon sa mo
Paghinay mo, tarungan na. Unang buhay ayo. Niya na may iglesia sa Dios. Gusto po na. Nga naman, mabasa man. Na, munang dako kayong paltos ng pangatarungan na. Busa ayaw mong pagdawat ng mabasa lang ituan. Kaya doon ay di mabasa pa tinood. Doon ay mabasa pa. Doon ay mabasa. At doon ay di mabasa pa tinood. Sama sa tao, sama sa tao. Ang tao na itaw nagkaon ng utan. Utanon. Ang tao na itaw nagkaon sa mais. Kanon ng mais. Uban nagkaon sa kanon ng humay. Sa unsang pagkaunsaa nga nidako man ng tao. Nidako mang unod. Yan itubo o mabukog. Nitaas man ang tao. Makatugan kag ganon ng unsaa na. Pagkaunsaa. Misteryo ka na, oy. Mura na sad. Nga, di na makita ni mo, pero makita. Unsa man, mo sa ni sa Biblia. Nga, na di mabasa, pero imong masabot ganun na yun. Unsa pagsabot? Katolika. Unsa may Katolika? Magkailapos di mo kalimutan. Mabasa ba? Mabasa mo na ito na diya. Ang ngalan Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili na mo igalan sa simbahan. Kaya ngalan simbahan. Church of Christ na. Catholic Church nga makailapon ang iyang simbahan. Muna ipasabot nga makailap ang iyang simbahan. Niya pasanginan si St. Ignatius sa tukod. Kaya kung baka ka na. St. Ignatius, 107, siya naghatag o ngan ana. Nagkumplito ang ngan 1870. Niya, kung sabi nga nalugwa diha, dili nakapatungka sa butang ang ngalan. Kung dili, diha ang butang usang pangalan. Muna ibig tinod, diha ng iglesia, wapay ngali, nganong gingalan man. Kung si tuyo nga gingalan man. Usa ka na paghatag og timaan. Nganong butang timaan, kay dagkay mo ilog. Nga sila'y tinuod, muna butang timaan, nga kini mo'y tinuod. Muna pasabot diha, nga kining simbana mo'y tinuod, muna ngalan ang simbana. Muna ngalan na, mo'y nagdas tinuod na simbana. Bisang nga ni karon nga nanigingalan, nanititimaan, daghang pa'y mo ilog. Kung sa nakawaan nga nalino, wabutik timaan. Una'y labing pait kayo. Una'y angkon sa Kristo ng tukod na klaro man sa inyong Security and Exchange Commission. Manang hunong na mo o panglingda sa itong kaigsunan. Hunong na mo. Daghang salamat. Ngayong gabi ka na itong tanan. Kapag sa dili pa, tapuson na to ang atong pagpadayag, mga kita o pagampo sa Diyos. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in the battle, be our protection against wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, and we humbly pray. And do thou, Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into it Satan, and all evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Salamat. May gabi ka na tanan. Bye-bye.